Maayong hapon kanatong tanan mga higala ug mga kaigsunan. Nagaingon ang Isaias 40:31 apan ang mga nagpaabot sa Ginoo ilang bag-uhon ng ilang kusog sila molupad ingon sa agila. Sila modagan og dili kapuyon, sila molakaw og dili maluya. Ang pangutana mao kini, anong naghulat paman ko? Ang pagpaabot murag sayang, lisod ang paghuwat. Kung naghulat ka para sa usa ka gitawag nga breakthrough, tubag sa imong pag-ampo, pagtuman sa damgo o pagpaabot nga mahitabo. Sayon ra mo tuo nga walay nahitabo, apan lahi kung ang imong gihuwatan mao ang Ginoo. Ang pagpaabot sa Ginoo dili nga sa walay buhaton kundi aktibong pagsalig. Una, unsay pasabot sa pagpaabot sa Ginoo? Dili kini nagpasabot nga maglingkod lang og maghulat. Ang pagpaabot sa Ginoo mao ang pagsalig sa iyang tukmang panahon, pagpabilin sa iyang presensya, pagpadayon sa pagkamasinugtanon bisan pa nga wala pa kitay makita nga bunga ni. Kini ang kasing-kasing nga ginapangita sa Ginoo nga nagaingon, Ginoo, mutuo ko nga nagalihok ka bisan wala pa nako kini makita dalaygon. Ikaduha sa panahon sa pagpaabot, gihimo sa Dios ang lawom nga pagpamuhat o siya nagatrabaho niini. Samtang nagulat ka sa Ginoo, ang Ginoo nagapalig-on sa imong kinaiya, nagapahiuyon sa imong kasing-kasing sa iyang katuyuan, nag-andam sa mga butang nga wala pa nimo makita, sama sa liso sa yuta. Naanay nagtubo bisan wala pa makita sa mata. Ang paglangan dili nagapasabot nga siya nagadumili, kundili kini panahon sa pagpauswag, pananglitan, hunahunaa ang agila. Naghulat kini sa tukmang hangin o kung moabot na, mulupad kini nga walay paningkamot. Kung muuna siya, kapoy ra ang resulta. Ikatulo, ang paglangan dili silot, ang pagpaabot dili nagapasabot nga gikalimtan ka, kasagaran, ginapanalipdan ka sa Ginoo sa mga butang nga dili para nimo. Giposisyon ka para sa mas dako nga katuyuan. Giandam ka aron kaya nimo ang umaabot. Ang paglangan sa Dios kasagaran nagadala sa iyahang kaluoy o dugang pa nga pagpamuhat sa atong kinabuhi. Ikaupat, ang Dios mao ang magabag-o sa imong kusog. Wala miingon ang Isaias 40:31 nga ang mga nagadali mulupad kundi ang nagapaabot. Ikaw makalupad ibabaw sa mga kasubo sa masagila nga nagalupad ibabaw sa unos. Ikaw mudagan og dili kapuyon. Ikaw mulakaw og magapadayon bisan sa kalisod. Mga pangutana sa atong kaugalingon nga atong pamalandungan. Unsa ang akong gihulat sa Ginoo karon? Giunsa ko sa pagtubo samtang naghulat? Nagsalig ba ko sa tukmang panahon sa Ginoo o ako ba ang nangunay? Kini mga pangutana nga atong pamalandungan, magaampo kita. Among Amahan nga langit nun, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nini nga kahaponon. Amahan, lisod usahay ang paghulat, ug usahay mura kag naghilom o walay ginabuhat. Apan mupili ko nga motuo nga naglihok ka bisan pa nga dili nako kini makita. Tudluy ko sa pagpaabot pinaagi sa pagtuod dili sa kasapot o kakapoy o sa walay pasensya. Bag-uha ang akong kusog, ibayaw ang akong pananaw, labaw sa akong mga pagduha-duha. Tabangi ko nga mulakaw, mudagan ug mulupad uban kanimo. Kini among ginaampo sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Ang Dios magapanalangin kanato, nining kahaponon, dalaygon ang Dios.